Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usag kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan. Sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug motipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tawo nga moabot nga may gahom ug himaya. Ug sugoon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoy nga igera. Inig panghumok na sa mga sangan ini ug mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang pagkaagi, inikakita ninyo nga kining mga butanga nagsugod na paghitabo. Masayran ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa anak sa tawo. Timan ikini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tawo nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayod mapakyas. Apan walay nasayod kanus sa mabot kadtong adlaw o taknaa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta kamo? Okay lang ba? Salamat sa Dios. Mutuo ba mo sa end of the world? Na matapos gayud atong kalibutan, kanang makita nato permi sa mga pelikula nga magunaw gayud ang atong kalibutan. Mutuo ba mo ani? Dili, nayuban pod mutuo. Kahinumdum po sa una kadtong 1999, elementary pa ata ko adto. Unya hapit na mag-year 2000, daghan ako nabatian o nakita sa TV nga ang balita is more on magunaw na ang kalibutan. Kahinumdum pa mo ani, year 2000. Unya daghan ako nakita pod sa mga news na labi na sa amo Surigao, daghay mga tao na nagpabukid na kay mituo sila na mag-tsunami daw. Unya daghay pod tawo nga nagkalot na sa ilong sa lupa kay dito na sila magpuyo kay mag-ulan daw og kalayo. Unya ang uban nakat-on ng magbinutan, naghinulsol na sa ilang mga sala, misimba na ug nag-andam na gayod para sa pag-atubang nila sa atong Dios. Pero kadto na time, samtang nagkaduol na ang year 2000, daghay mga tao pod ang dili na mapakali kay nagtuo gayud sila na matapos na ang kalibutan. Unya pagka January 1, year 2000, sa oras na 12:01 sa kadlawon, walay nahitabo na end of the world. Walay ulan na kalayo, walay tsunami ang nahitabo. Wala magpakita ang atong Ginoo. Mao nang sa pila ka adlaw, nubalik na kadtong nagpabukid. Nubalik na pud kadtong nagkalot sa ilong naglupa. Nubalik na sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Fake news ang nahitabo. Mao nang dili gyud kita angay magtotoo
sa mga prediction sa uban. Pero ngano kaha nga kung maisgutan nato ang end of the world o katapusan sa kalibutan, mahadlok man kita. Unsa may atong kahadlukan? Hadlok ba kita na mawala ka nato ang atong mga gipanghaguan, ang atong kayamanan, warta, ang atong mga dinagko na kalupaan, ang atong balay, sakyanan, ang atong pamilya, o uban pa na naghatag sa ato og kalipay diri sa kalibutan. Mao ba ni ang atong rason nganong nahadlok kita? O kaha, nahadlok kita tungod kay dili pa kita andam nga moatubang sa atong Dios. Dili pa kita andam nga moatubang sa ato Dios tungod kay wala pa nato mabuhat ang misyon na gihatag kanato. O dili pa kita convince na kita maayong tao diri sa kalibutan. Ang kahadlok usahay mao kini ang nagpasabot gayod na kulang gayod ang atong pangandam. Kabalo mangyud kita na dinhi sa kalibutan na ay gayod katapusan. Ang mga kinabuhi dinhi adunay gayud katapusan. Pero katapusan nga wala gayud kita kabalo kung kanus agayud kini mahitabo. Ingon pa sa atong ebanghelyo karon, apan walay nasayod kanus sa moabot kadtong adlaw o taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayod. Ang atong Dios lang gayud ang nasayod kanus-a matapos kining kalibutan. Dili kanang mga false prophet. Mao nang dili kita basta-basta mutuo. Pero kining katapusan mao gayud kini, huna-hunaw nato kini na mao kini ang sinugdanan sa atong tinuod na kinabuhi. Kinabuhi na adto sa gingharian sa atong Dios. O kining katapusan mao kini ang gitawag nato na adlaw sa paghukom, ang panahon sa paghusay, ang adlaw sa hustisya. Din ang Ginoo luwason gayud niya ang nagpabiling matinud-anon kaniya ug silutan niya ang wala gayud magtinarong o wala musunod kaniya. Mao nang kita dili gayud kita mawad-an og pag-asa, paglaom sa atong kinabuhi, maski palantaw nato na sa kining kinabuhi parang kabaliktaran man noon ang nahitabo. Kay kadtong nagbuhat og mga maayo, nagantos man hinuon. Unya kadtong nagbuhat og daotan, maayo man hinuon ang ilang kahimtang sa ilang kinabuhi. Pero ato gayud naon nga ang tanan adunay gayud katapusan. Ang tanan nga nalipay diri tungod sa ilang pagbuhat ug daotan adunay gayud katapusan ug adunay paghukom na mahitabo. Siguro karon ang atong gikinahanglan is nay ato attitude na mulahutay sama sa atong Ginoo nga nulahutay gayud sa paghatag kanato og pasensya kay kita makasala. Hinaut unta na dili kita mahadlok ug ang atong pagkahadlok ug ang atong dili pagkahadlok
nakakonvince ka nato tungod kay gibuhat nato ang pagsunod sa atong Dios. Mao nang kung kita naningkamot nga pagsunod kaniya, wala dapay kita angay ikahadlok sa kana nga adlaw sa pagbalik sa atong Dios. Ato gayo dinumduman na ang atong Ginoo sa Jesus sa Ebanghelyo, wala gayud maghadlok kanato, wala maghadlok na kita silutan, wala maghadlok na matapos ang kalibutan, kundili nag-remind lang siya kanato, nagpahinumdom lang siya kanato kung unsay atong dapat buhaton ug unsay dapat atong andamon kung siya, kung atong Dios mubalik na dinhi sa kalibutan. Atong huna-hunaon ng atong kinabuhi dinhi sa kalibutan ug ang atong kinabuhi sa sunod na sa langit, sa gingharian sa langit, parihas lang gyud kini. Tagaan nato kining duha ka kinabuhi ug bilig ug hinaut unta na sa paghatag nato og bilig, himuon nato na maayo kitang tawo, na mahimo kitang maayong tawo nga nagsunod sa atong Dios ug nagunahuna sa atong isig katawo. Hinaot pa unta, manindog kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga mahan magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa katapusan sa panahon, ang Dios magpadala sa iyang mga anghel aron sa pagtigom sa iyang mga pinili dito sa iyang gingharian. Sa atong pag-ampo alang sa mga katawhanong panginahanglan, mga liupo kita nga makita kitang angayan inigabot na inanang walang mahibaluing adlaw. Busa moingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia. Nga ang simbahan magkanunayon sa pag-andam sa katawhan, sa pagdawat ni Kristo sa iyang pagbalik. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga kadtong mugiya sa mga kanasuran, makadawat sa Dios nung kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga alang ni atong naganto sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila ug hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, hilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, ug Joel Chevalier Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiag kami. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug himaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiag kami. Dios namong amahan, nasayod ka sa adlaw ug sa takna kano sa matapos kining kalibutan. Sa paghalad namo nining mga pag-ampo, gibutang namo kini sa imong Dios nung pag-alima, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.